Lantawa ra. Ah, Lagaw na unsa man ka? abang ma'am. Dong, okay na ka dong? Sa isang sulyap mo. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Hoy, damakan ni mo oy. Nadisgrasya pa ka. Mag-igat-igat Japon ka. Praktisa na tog drive ning motora para dili ta masuntukan o masagpaan sa maestra nga atong naibgan. Batian din hindi ta kabalo mo drive no. Imbis na anto tayo maibgan, dili na lang. Pero bahala na. Dili jud kumundang hantud niya dili siya masulod sa akong dughan. I'm sorry. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Praktisa na ako ning drive. Tao man yung pagpadagan no. Tao man yung pagpadagan no. Hahay! Paito ni mo tay service no. Pirmi na lang tani malit sa trabaho. Natatoy motorista gahapon, banga kaayo, dadag motor, di kahibalo mo drive. Daw ni mag-drive. Alalala, katigod ako. Alalala, katigod ako. Ang saging ni Timoy, pinanitan og tumoy. Usahay mo tikig, usahay mo lumoy. Ang saging ni Tikoy, sa unggoy gilamoy, murag siya ako'y. Lo, agawal-hawal driver lagi to. Katigan na siya mo drive. Istiti ka siya ng taon ba? Ah, siya, rago siya kita na ko diri. Psst! Hala, si ma'am lagi na. Sa isang sulyap mo. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Halalalala! Dong! Hoy! Mabangga ka! Halalalalalalalala. Na! Lantawa ra! Lagaw na unsa man ka? Abang ma'am. Dong! Okay na ka, Dong? Para Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Hoy! Damakan ni mo oy! Nadisgrasya pa ka. Mag-igat-igat Japon ka. Ma'am, ano magsigi kag kasuko sa kuha? Tungod, kay di ko ganahan sa imo ha. Di ka ganahan sa kuha? Anong di makaganahan sa kuha, ma'am? Tungod, kay kamo mga lalaki, kanang inyong inistoryahan, talag saray katuhuan. Baka kun ka! Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Yawas! Ma'am, ug mao man lang dahil nga di ka na ako ganahan, mayo pag nagkuha na lang kag sundang. Sundang? Unsa man ako ng sundang? Pikasa ang akong dughan para makita nimo ang imong pangalan nga dugay ra nakakulit diri ilawom sa akong dughan. I'm sorry. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Buang na ka? Oh, nabuang nako. Nabuang nako pag ayo nimo. Di na ka oy. Gukod tamang sa ginhawa. Lantaw na to baka score baka. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Awas. Gihagit ko? Ayaw ka bala ka. Gukoron ti ka. Dili ti ka undangan. Hangtod nga dili ka masulod sa akong dughan. Pag ikaw masulod na ka sa akong dughan, dili na giti ka abrihan.